guys, good morning. Welcome to my vlog. It's me, Ajinomoto Suka Toyo. Siyempre itong suka, alaya mo. Tara akong kauban si Sheila. Shelang tolo, shelang duha, shelang upat. Akala si akong iyaan, si Cora, Selcor, Celso o Cora. Muna siya ang among kananan. Hanggat tayo naglilingkod sa isa. Fight lang. Laban. Laban COVIDness. Kinsay mukhaon og sili diha. Kay diyan na si Ajinomoto Suka Toyo. Magmasta kay bawal ra ba aguan. Na. Cover your nose and mouth. Samot mo kapango. Wa nay ilong si Oka. Si Oka. Patuloy po tayo. Aagapay. Musta bang ka anaya? Giduka ba ka? Giduka kasmani. Sueño cuando era pequeño sin preocupación en el corazón. Sigo viendo aquel momento se desvaneció. Sige bye. Gananay among customer. Bye bye. Mao ni siya tong putahe karon sa Ching Daniel's Eatery. Mao ni siya ang mitsado, then menudo. We have our chop suey. Kamay naton chop suey. Ang batong tilokon na lang. Then we have our salad. Muna siya ang vegetable salad. With ginamos na siya. Muna siya kanang pinaka best seller na mo ani. Mo nasad kay nununan nga tulingan. Nag-iisa na lang pod. Nya adobo nga baboy nagdadalawa na sad. Nasad tay balbakuwa nga baka. Muna siya balbakuwa. Damihan kaayo muna. Oh, muna siya. Atong balbakuwa. Muna siya ang balbakuwa nato. Nya nasa tay humba nga baboy. Na siya. Kumot kayo guys. Dinuguan. Muna sad na inabilin. And dugukan. Baboy gihapon. Sinabaw nga dugukan. So mo niyang mga prices. Nga sabaw baboy. Pork humba. Pork bunod. Dinuguan. Ano siya guys. Bye. Salamat. Guys, thank you for watching. And don't forget to subscribe my YouTube channel, Ajinomoto Suka Toyo. Bye. Adios, mi amigos. Bye. Sueño cuando era